ma'am, larguhon ko na lang ni ma'am kay ang usa sa gusto ginamong masayran ma'am. Of course, update sa katong pagluthang patay kang Annabel Elizaga ma'am. Unsay pinaka-latest ani ma'am? Sa latest, no, according sa station commander sa mga police station, under investigation paghihapon ang maong kaso o ginatutukan nato ni ang katong sa iyahang mga sa side sa iyang trading business o katong previous niyang involvement sa investment scheme. Okay. So, mapasalamaton kita no kay very cooperative man ang family sa maong biktima diha sa investigasyon sa kapulisan. So mo na ginapaningkamutan nato na sa pinaka madaling panahon masulbad nato ang maong kaso para matagaan po justisya ang pamilya. Kumusta ma'am? Dool na bata sa pag-identifika kinsa ang nagpasimuno or ang mastermind nining iyang kamatayon ma'am? Sa pagkakaroon na Sir June na natay persons of interest, pero dili ko na ko pwede i-divulge sa pang mga details. Pero ginapaningkamutan jud nato nung masulbad ang mga kaso sa pinakadali nga panahon. Okay. Are ko sa katong CCTV ma'am, doon na ba tayo na secure which will tell us o mga data kalabutan niya tong mga motorcycle riding hitman o hitmen ma'am? Sa CCTV, Sir June, no, ang ginabuhat karon sa mga police station kay ginasubay nila ang CCTV gikan sa balay sa biktima hangtod didto sa sa business establishment sa iyahang anak. Kay kung tangging pagsubay nato sa mga CCTV nga duol sa mapanghitabuan, wala jud nahagip no sa nahitabo, wala jud niya. Mismo ang CCTV sa business establishment sa iyang anak, dili serviceable ang CCTV nga naa dito. Unya, ang katong CCTV pod sa atbang na gasoline station, wala dili makita. Wala ba'y camera tong iyang sakyanan ma'am that will somehow give us some input? Wala no? Sir? Walay mga monitoring device tong iyang sakyanan ni Annabel, camera or whatever? Walay. Mga camera? Sir? Mga camera ma'am, wala no? Wala na ko naklaro yung pang... Oo, sa vehicle mismo ma'am, wala ba'y nakuha dito sa sakyanan? Makadetermina? Walay nakuha? Oo, wala tay. So, gawas atong... Wala man may nawala sa iyang sakyanan or personal belongings sa biktima. Okay. Anong jud no, according sa witness, ang duha ka suspetsado ni pusil sa passenger o driver side na sabay. Okay. And then pag human nila o pusil sa biktima, ni sakay dayon sila dito sa motor naka-standby sa atbang na gasoline station. Okay. Unsa ka kapaspas ma'am mga itong mga otoridad asa mag-agad ma'am ang resolution ani kini nga insidente? Ang directive sa tuang City Director Sir Juno dapat masulbad ang kaso within this week. Within this week? Oh, sige. Sige ma'am, magulat sad mi ana kay sa tan-aw nako murag nag-indikar siya ba sa status bitaw sa tong law and order. The faster we can resolve, the better. Sige ma'am, basig napakay gustong idugang ma'am on that case. Oo, maura to on the Elizaga. Kung magkadugay man sa good nato masulbad ang kaso, dako ang chance nga maka-ikyas na ang mga suspetsado o kung isa man galing mastermind ani. Okay, sige ma'am. Sigway ko nga rin ma'am kay gusto kong makakuha sa imong reaksyon katong gingon ni Senator Bato de la Rosa, panahon na nga banhaon pagbalik ang death penalty ma'am, labi na sa mga dunay private army o mga katubitong mga autoridad kaniadto ha nga involved sa mga kinabuhing krimen. Sa kaingon ani na proposal sa ang Senator Bato de la Rosa, ang kapulisan no supportive man sa any law na impose sa ang gobyerno. Maayo man pud ni para dili pud mo abuso ang kung kinsa man galing na ay private army or warlord ng mga politician. Okay. Napay usa ka balaod nun ma'am. Ako personally I find this kanang bitang kwan kanang nindot i-considera katong clean slate bill
nga ang mga ex-convict dili na na wad-on na ang katong ilahang mga criminal records. Unsa stand Sir, ninyo sa sir? law enforcement, ma'am? Ma'am ka? Ang stand man po sa kapulisan, Mhm. specifically sa Davao City Police Office, Mhm. kung unsa man galing mga bills na Oo. mapasa sa Senado, Oho. kung support man tana no kay of course studyuhan man pud na nila Mm-mm. unsay mas makaayo sa komunidad sa ato ang nasod sa Pilipinas. Okay. One last minute, ma'am. Unsay update nato sa Oplan Kilos, asa na taron, unsay sunod natong aksyon? Sa ato ang Oplan Kilo, Sir Mm-mm. June, ato ang advocacy against sa rape cases, Mhm, mhm. naanata din sa orientation sa mga different barangays, no? Okay. Especially sa ato ang mga pilot area. So, Mhm. nag-hope ta na ma-activate na ni sa tanang barangay di sa Dakbayan sa Davao. Kaya Mhm. makita na to, bisag from January to April Mhm. 2023, although ni kunhod ang rape cases compared nimo sa 2022, Mhm. apan ang total niya siya gyapon ang pinakadako compared sa tanang 8 focus crime. Hala. So naningkamot ang Davao City Police Office Mhm. in cooperation with the local government unit and of course ang mga barangay and other stakeholders Mhm. para mapakunhod jud nato no ang cases sa rape sa Dakbayan.